So kini ato ang challenge karon mao ni siya ang part 4 sa may lagong nga mitungtong sa ilong ni Mochitong si Tatay Pisot na ang mokanta. Ready na ka Tatay Pisot? Kani mao na sa ni malapti karong dunggan ni. Oh. Ready na ma'am. Okay, sige. Ready? 1, 2, 3, start. Atak. May lagong nga mitungtong sa ilong ni Mochitong. May lagong nga mitungtong sa ilong ni Mochitong. May lagong nga mitungtong sa ilong ni Mochitong. Ako, may kugmo sa ilong. Ano sa ilong ng kugmo? Mao gani, may kugmo sa ilong. May kugmo sa ilong. Oh, lagi. Oh. May lagong nga mitungtong. May kugmo sa ilong kay may lagong nga mitungtong sa ilong ni Mochitong. May kugmo sa ilong kay may lagong mitungtong sa ilong ni Mochitong. May kugmo sa ilong may lagong nga mitungtong sa ilong ni Mochitong. Sumpay Ernesto. 100 sa Kuan pa. Ah, 100. Oh, ako. Ah. Oh. Bayot pa. Gikuot sa piyo. Gikuot sa piyo ang kugmo sa ilong. Ingol mo piyo og kugmo. Ayaw ko na sayo pa rin. Yeah. Gikuot sa piyo ang kugmo sa ilong may lagong nga mitungtong sa ilong ni Mochitong. Ah. Gikuot sa piyo ang kugmo sa ilong may lagong nga mitungtong sa ilong ni Mochitong. Gikuot sa piyo ang kugmo sa ilong kay may lagong nga mitungtong sa ilong ni Mochitong. 200. Ah, 200. Sumpay Ernesto. May tubol nga nihuot. Ah. Eh, sumpay, may tubol nga ni hot. May tubol nga mihuot kay gikuot sa piyo ang kugmo sa ilong may lagong nga mitungtong sa ilong ni Mochitong. May tubol ni huot kay gikuot sa piyo ang kugmo sa ilong may lagong nga mitungtong sa ilong ni Mochitong. May tubol mihuot kay gikuot sa piyo ang kugmo sa ilong may lagong nga mitungtong sa ilong ni Mochitong. 300. Sumpay. Gikumot sa pungkol. Ikumot sa pungkol. Yeah. Gikumot sa pungkol ang tubol nga mihuot kay gikuot sa piyo ang kugmo sa ilong may lagong nga mitungtong sa ilong ni Mochitong. Gikumot sa pungkol ang tubol nga mihuot kay gikuot sa piyo ang kugmo sa ilong may lagong nga mitungtong sa ilong ni Mochitong. Gikumot sa pungkol ang tubol nga mihuot gikuot sa piyo ang kugmo nga mihuot sa ilong kay lagong nga mitungtong sa ilong ni Mochitong. 400. Sumpay. Oh. Toto, tagso. Ipatiran sa bakol. Yeah. Gipatiran sa bakol. Gipatiran sa bakol kay gikumot sa pungkol. Nga na bitang gikumot sa pungkol ang tubol. Ipatiran nun sa bakol. Gipatiran sa bakol kay gikumot sa pungkol ang nihuot nga tubol. O pa ko na sayo. Para sa na ko na. Wala, yeah. Gipatiran sa bakol kay gikumot sa pungkol ang mihuot nga tubol kay gikuot sa piyo ang kugmo nga mihuot sa ilong may lagong nga mitungtong sa ilong ni Mochitong. Gipatiran sa bakol ang nagkumot nga pungkol kay nihuot ang tubol. Lamte. Asawa pa gani. O tubol kay gikuot sa piyo ang kugmo nga mihuot may lagong nga mitungtong sa ilong ni Mochitong. Gipatiran sa bakol ang kay gikumot sa pungkol ang mihuot nga tubol. Wa ko na sayo. Mihuot nga tubol. Kay gikuot sa piyo ang kugmo nga mihuot may lagong nga mitungtong sa ilong ni Mochitong. 500 pesos. Sumpay last Ernesto. Ako ma. Ah. Oh. Kuan ma. Kanang gisimot ang kugi o kanang gisingot ang kwaho kanang lubot. Gisimot ang lubot ang sumpay. Gisimot ang lubot kay gipatiran sa bakol ang kay gikumot sa pungkol ang hihuot nga tubol kay gikuot sa piyo ang kugmo nga mihuot sa lagong nga mitungtong sa ilong ni Mochitong. Gisimot ang lubot kay gipatiran sa bakol kay gikumot sa pungkol ang mihuot nga tubol kay gikuot sa piyo ang kugmo nga mihuot na may lagong nga mitungtong sa ilong ni Mochitong. Gisimot ang lubot kay gipatiran sa bakol kay gikumot sa pungkol ang nihuot nga tubol kay gikuot sa piho ang
ang kumo nga may huot sa may lago nga may tungtong sa ilong ni mo chitong. Correct! 600 pesos! Congratulations. Sakay.